Si Jesus nagpakita na usab ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo ni Saint John chapter 21 verses 1 to 14. Ang mga tinun-an ni Jesus nga sila si Simon Pedro, Tomas, Nathaniel ug ang duha ka laing tinun-an nanagat pagbalik. Apan tibuok gabii wala sila'y kuha, ug sa pagsubang sa adlaw nagbarog si Jesus sa lapyahan, apan wala gihapon sila makaila kaniya. Ug nangutana si Jesus kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Ug sila mitubag, "Wala gayod." Unya iya silang gisugo nga itaktak ang ilang pukot dapit sa tuo sa sakayan aron makakuha sila og mga isda. Ang mga tinun-an nituman sa sugo ni Jesus ug nakakuha sila og daghang mga isda nga dili na gani nila hapit mabira ang pukot. Kita sa atong bahin, ato bang gituman ang mga sugo ni Jesus? Inubanan sa dakong pagsalig, mutuman kita sa mga kasuguan sa Dios aron ang atong mga pag-ampo iyang dunggon. Ginoo, hatagi kami sa grasya sa pagsalig ug pagtuman sa imong kabubuton ug dungga ang among mga pag-ampo.